kapit nga may kasamo, ihawas mo sa kalisdanan, ipasunod mo pa sa imong dalan. Jesus, pagkamaayo mo, guba kong kasing-kasing giayo mo. Ikalimtan mo pa ang tanan, kung kapakyasan, iatiman mo pa ang akong Pinoy anak. Gitugyan ko, diha kanimo ang akong pagdayang, kasakit nga giagian, mo pang kagulanan. Jesus, pagkamaayo mo, guba kong kasing-kasing giayo mo. Gitalikdan mo pa ang tanan, kung kapakyasan, iatiman mo pa ang akong Pinoy anak. Sa imong pagkatao adunay maayong plano ang Ginoo. Sa imong kinabuhi si Jesus lamang ang buktong pahandi. Pagbantay sa tanang panahon kay ang pagsulay ikaw gustong ukana. Apan ayaw kabalaka ang pulong sa Dios hinuon ang kuna. Himoa siyang bahandi kay ang Dios mohatag kanimo kinabuhi. Ang kasulatan nagingon ang tao mabuhi dili sa panlamang kundi sa matag pulong usab nga isulti sa Dios. Nahimugso kining atong tulumanon, ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo kinabuhi ko maghatod nganha kaninyong mga mensahe sa kaluwasan, kabaguhan, kadaugan, nagikutlo sa balaang kasulatan. Mayong gabi, mayong pakig-uban, welcome sa atong programa Ang Pulong Mo Kinabuhi Ko. Dalaygon ang Dios mga kaigsuonan nga mag-uban o magpanalangin sa ato karong nga panag-uban niining ato nga programa Ang Pulong Mo Kinabuhi Ko. Ako nagtuo nga ang Dios nagpadayon nagpanalangin ug padayon nag-uban og namuhat sa matag usa nato ka kinabuhi. Labi na gyud mga igsuon sa inyohang dapit ang Dios padayon atiman tungod kay ang ihang mga saad ug ang ihang mga mensahe dili magyud mapakyas. Sa panahon nga kita mag-inampuay na ang Dios kanunay magtubag sa atong mga hangyo. Sa ato nga pagsugod mga kaigsuonan ato ning ablihan sugdan sa mga pagdaig, pagpasalamat sa atong buhi nga Dios ug dili nato tugutan nga dili ta makadaig makapasalamat. Ato gayong pasalamatan ang Dios sa iyang paghatag kanato og kadaugan. Magampo kita. Amahan mo nga Dios sa makagagahom ni ana usab kami aron sa pamati pagkat-on sa imo mga mensahe. Nga nasab kami aron kat-on og pagtuon sa mga butang nga gikinahanglan namong makatunan sa among pag-alagad nga na kanimo. Amahan, salamat sa imuhang panalangin. Salamat o Dios kadaugan. Salamat o Dios sa kalampusan sa mga bulhaton nga imuha kaming gitabangan o gigiyahan nga nakahimo kami sa paagi nga ikaw ang Dios mapataas ug mahimaya sa matag usa namo kinabuhi. Samtang kami magapadayon among gipangayo ang imuhang uban, ang imong pagproteksyon, pagpanudlo sa matag usa namo ka kinabuhi. Through your Holy Spirit o God, among masabtan ang imong mga mensahe. Among isalig diha kanimo ang panag-uban amahan sa ngalan ni Jesus. Amen o amen. Mayong gabi, may pakiguban. Welcome sa itong programa Ang Pulong Mo Kinabuhi Ko.
kay ang tanan nakasala. Sa buhat kita tarong aron kita mama. Si Jesus lang makaluwas. Walay hinungdan ng tanang kahimuan kung dili ta mo salig sa kahitasan. Kawang lang ang tanan. Mayong gabi, mayong pakiguban sa tanan nga naka-tune in na sa ato nga programa o naka-share na sa ato ang live ang pulong mo kinabuhi ko. Ako nagtuo nga ang Dios padayon nag-uban og nagpanalangin kanimo. Atong tagaan og pagtagad unya sa atong panag-uban, mahitungod kung unsaon pagbantay ang atong kalag, unsaon aron mabantayan nato ang ato ang kalag. Okay, aron magpabiling malinawon, magpabilin magmauswagon sa pag-alagad sa Ginoo. Doon na mo ipangutana mga kaigsunan, ipaabot diri sa ato nga programa ang pulong mo kinabuhi ko. Ipaabot na mga igsoon o kung sa may naamay kanabitawang naamoy mga prayer request awit makalangit, ipaabot na mga igsoon aron atong matagaan o pagtagad. Maayong gabi ni Ninit Soliman, maayong gabi Pastor, o maayong gabi ni Gian Ray Sumampong, maayong gabi natong tanan Pastor, o Paterno Tadim, maayong gabi Pastor Gideon, o maayong gabi ni Evangeline Laguras from Manila, maayong gabi o maayong pakiguban. Maayong gabi ni Kilisti Pargan Ribas Rebulin o awit makalangit dito sa cross. Sige, gikan ni HGN Reso Mampong. Pastor ang Ginoo maayo gyud kanunay gikan ni Paterno Tadim. Kamhanan nga nagmugna sa tibuok nga kalibutan. Siya ang Diyos sa balaan. Sungit ako siyang daigod ibayaw, uban sa pagsayaw, pagkapat sa imong gamot. Sungit ako sa langit, umiyaw sa walay kamulaw, lugso kauban ni Kristo. Samtang padayon ta nga magapamati sa mga awit makalangit mga kaigsonan, ato pong tagaan og pagtagad ang mga mensahe pag-share ni ining adtos uban. Siyang daigod ibayaw, uban sa pagsayaw, pagkapat sa imong gamot. Singgit nga to sa langit, umiyaw sa walay ka. Mayong gabi, mayong pagiguban ni Pedro Vicente o ni Nanay Dominga diha sa Bohol, Talibon, Bohol. Mga Vicente family, maayong gabi. Mayong gabi may pakiguban atong tagaan og pagtagad ang inyohang mga mensahe nga gipaabot diri sa ato karong panag-uban. Awit makalangit mga kaigsona ato tagaan dito sa cross diri lang sa ato nga programa ang pulong mo kinabuhi ko.
Maayong gabi, maayong pagpaminaw. Okay, daghan na nga ni abot diri nga mensahe gikan ni Brother Jose Pino Paran. Maayong gabi, Brother Pino. O ba ni Sister Aida Paran. Maayong gabi, Pastor. Og Pastor Gideon og sa tanan kaigsuonan diha kang Kristo Jesus. God bless. Request kog awit makalangit didto sa cross. Ako ning kuning itagaan og pagtagan unya kaning awit nga dito sa cross mga kaigsunan, ako pag yun ning limpyuhon kaya ako ning ipaagi og biis lamang ako pag yung itun-an ang ubang pang gikinahanglan sa pagpanindot og pagpalutaw pag yun sa ato ang recording. Kay naa pag yun ay kanang gikinahanglan nga agian samtang adlaw-adlaw ko nga nagtuon ani mga kaigsunan adlaw-adlaw nga doon na po ko'y nakatunan. Maayong gabi ni Sister Waning Juana Dignos. Maayong gabi ninyo diha Sister Waning ato igsuon nga nanoka diha sa Bugo, South Cebu. Good evening Brother Dane og Sister Waning, ang Dios magapanalangin. Maayong nga pakiguban ni Marley Gonsing Stares. Ay good evening Pastor, dalaygon ang Dios sa kinabuhi naton, watching from Negros Occidental. Okay. Tay mga Ilonggo, maayong gabi sa tanan dira. Maayong gabi no. Murag hawal man basta kay di pagita kabalong muhin ni Ilonggo. Maayong gabi, maayong pakiguban ni Ninit Suliman. Okay. Kung doon na mo'y mga idea kung unsay angay buhaton aron maampingan ang atong kalag, aron magmalinawon, aron magmalipayon ang ato ang kanabitang pag-alagad sa Ginoo. Unsa may mga pamaagi ug unsay angay buhaton aron ang atong kalag maampingan. Kung doon na mo'y mga idea, ipaabot diri aron atong i-share usab sa uban. Salamat sa Maayong gabi ni tatay okay, ni Paterno Tadim. Maayong gabi ni Ilina Alisna Kuamag. Maayong gabi ni Shirley Naros Tumaudos. Maayong gabi Pastor Gideon Candelario og ni Evangeline Lagoras og ni Kilisti Pargan Rivas Rivolin og murag ako naman ning nakuan napasa ang uban. Request adto ta sa langit gikan ni Ninit Suliman. daghang mga katawhan, relihiyon ng pinagbatukan. Apan ang imong pulong, ikaw lamang ang angayang simbahon. O Jesus, salamat sa gugma. Salamat sa maayong gabi, maayong pakiguban ni Paterno Tadim Pastor. Paampo ko niya sa ubo sa akong asawa nga si Marivic Tadim. Kay ayohon na sa Ginoo imong asawa. Mawagtang ang ubo. Mawagtang ang unsa may hinungdan sa pag-ubo sa imong asawa. Si Wilmar Villanoca. Maayong gabi Pastor og sa tanan kanunay nagsunod sa among programa. Dalaygon ang Dios ning kagabhion. Nga wala ta niya pasagdi Pastor, paki-replay sa awit makalangit or paki-play sa awit makalangit milagroso. Maayong gabi ni Ritzy John Revelia. Maayong gabi, God bless from Buangan, Clarin, Bohol. Maayong gabi ni Renante Cueva Senior. Awit makalangit, ikaw ang kusog. Maayong gabi sa akong igsuon Raymond Candelario. Maayong gabi ninyo diha Ray, kumusta mo diha? Og day maring og kumusta inyong apo? Matod pa maayong gabi Pastor uban sa tibok mong pamilya. Salamat sa Ginoo sa inyong mga kinabuhi. Mga kasakit, salamat. Maayong gabi ni Anali Karina Limpahan sa Ikon. Maayong gabi ninyo diha sis uban sa imong mga kauban diha og sa imong pamilya nga nas Bohol. Maayong gabi ang Dios magpanalangin. Og ako nagtuo nga matag usa na agi mga idea kung unsaon pag-amping ang kalag.
kung unsaon pag-atiman aron ang ato ang pag-alagad sa Ginoo magmalinawon o magmalipayon. Kay kung naay kay kalinaw, naa kay kalipay mga kaigsunan, ana kay kalinaw kalipay, nindot kayo ang imong pagdaig sa Dios. Nindot kaayo ang imong pagpasalamat, ang imong pag-awit mga kaigsunan. Nganuman kay makit-an manimo ang pagkamaayo sa Ginoo, kumbaga puno ka kanunay sa panalangin sa Ginoo. Salamat sa Maayong gabi ni Freddy Aquino Tanyo. Maayong gabi Pastor. Dalaygon ang Ginoo nakakita mi sa akong pastor kanhi yang giingon nako panahon daw nga mutindog ko. Gusto niya Pastor duha ka church ihang plano ibutang ko og ang akong asawa tungod kay naay mga simbahan niya nga nagkinahanglan og pastor tungod dili na daw nila maatiman. Og karong Huwebes dalaon mi didto pastor niya gusto niya pastor ni adtong nagtaniyag siya nako nangayo kog sign sa Ginoo niya anang pagkagabi ipakita ko sa Ginoo nga nitabok daw ko sa pedestrian nga malipayon. Okay kayo no, importante na ay ilhanan og sign nga gihatag sa Ginoo. Ang Dios mag-bless, ang Dios mag-uban kanimo Brother Freddy Aquino Tanyo. salamat Naa kanunay ang Dios mag-uban. Padayon ras pagkamapobsanon, pagkamapailubon og siguruha ang pagkamatinud-anon sa tanang panahon. Si Pinialis Marites, maayong gabi maayong gabi Pastor. God is good all the time, amen no. Si Volanon in Canada, maayong gabi ninyo tanan diha Pastor. Dalaygon ang atong buhi nga Dios sa tanang panahon, amen. Musta ka dong? Musta imong asawa og naamo karon sa Bohol? Sige, dugay may nagkaistoryahan ay sa imuhang papa. Okay. Awit magkalangit adto sa langit. Adto ta sa langit. Mo nang maninuod gyud ta sa pagpangalagad kay mo adto man ta sa langit. Kining kalibutan dilini ang atong puloy-an. Mayong gabi ni Juana Montemor. Mayong gabi ninyo diha Sister Juana. O kumusta mo diha sa inyong lugar? Ang Dios magauban magpanalangin. Og dili nato kalimdan mga kaigsoon ano, ang ato karong hisgutan unsay angay buhaton aron ang atong kalag magmalinawon. Nindot kayo mga kaigsuonan kung magmalinaw ang atong kalag, ang ato bitawng kanang pagkakita ba, kanang kalag mao nang kita. Mo nang imong kaugalingon aron magmalipayon, magmalinawon mga kaigsuonan sa tanang panahon. Kung naamay mga pagsulay, naamay mga kalisod, naamang kadagaya, naman ang panalangin, na kanunay ang kalipay. Pero unsaon mga igsoon, pagkanindota ra ba mga kaigsuonan kung ato ang matiman ang atong kalag? Kay sa panahon nga magmalinaon og magmalipayon, naa kanunay ang kaayuhan og pagkamaayo sa pag-alagad nato sa Ginoo. Sa langit Nga alang tangpuyan. Ato ta sa langit mga kaigsuonan, kanang pulong ato ta sa langit, desisyon na nato. Ang Dios gahulat sa atong desisyon. Og ang desisyon dili kausa lang, kundi sa tanang panahon. Sa tanang higayon, adlaw-adlaw, mo desisyon ta nga Ginoo sa tanan ana ra gyud ko nimo. Mayong gabi mayong nga pagig-uban ni ni Sherwin Amoncio. Mayong gabi Pastor watching from Bislig City. Mamati na pod sa pulong sa Ginoo. Asa man ning Bislig City? Kay kumusta mo diha Sherwin Amoncio? Ang Dios magkauban magpanalangin. Akong gidasig ang tanan. Nya padayon natong i-share ang atong programa sa inyong mga kaila, pamilya, aron sila makabati makadungog usab sa mga pulong nga mao gikinahanglan usab nila. nga puloy-an adto ta sa langit nga arang tangpuy-an diin wala nay kasakit nga Mayong gabi pag-usab ni Nini Suliman. Okay, mayong gabi. Sige.
Ako sang i-greet pod ang mga kaigsunan nga mo replay sa ato nga programa, ilabi na sa ato mga kaigsunan diha sa Taiwan, Sister Rosa Chin, diha sa Thailand, Sister Susana, o sa Sweden, Sister Marcel Henriksen. Maayong gabi, maayong adlaw, maayong hapon buntag sa imuhang pag-replay sa ato nga programa. O maayong gabi, maayong pagpaminaw, no? Ako sa natagaan pog pagtagad ang uban ni message dire. Si Rosalie Trahanio, maayong gabi. Si Grace Barrier, maayong pakiguban. Si Maiti Madagat, si Sister Gingging Simpron, good evening. Ang Dios magpadayon sa pagpanalangin. Nalaygon ang Dios, padayon magkauban o padayon nga magapamuhat sa matag usa. Awit magkalangit, milagroso. Dire lang sa ato nga programa, ang pulo ang mga kinagibuhi ko. Ato asaning tagaan o pagtagad, ikaw ang kusog. Ikaw ang kusog kanako, kalipay o dalampanan. Moabot man ang problema, walay mahika pahimulan, walay maika kumpara sa imong gugma. Mayong pakiguban usab sa atong igsuon diha sa Hong Kong, Sister Nori Valesteros. Maayong gabi, maayong pakiguban. Sister Nori, ang Dios magauban magpanalangin kaninyo diha sa Hong Kong. Dalampanan, walang abot man ang problema, walay maika pahimulan, walay maika kumpara sa imong gugma. Nindot kayo mga kaigsuonan, sa ato bitang pag-alagad, walay laing nakadasig kung naghataw kusog ang Dios ragyon. Ang ato ragyong Ginoo. Kay kung ang Dios ragyod, ang Ginoo ragyod mga igsuon, may naghatag nato kusog, siya ragyod ang ato ang kadasig. Bisag sa unsay sitwasyon, padayon gyud ta nga magdaig niya. Padayon ta makaduol kaniya. Padayon ta nga makasimba, makahalad, makapasidungog sa ihang pagkamaayo sa tanang panahon. Malayo ang langit, gugma mo para sa tanan. Mayong pakiguban ni matod pa na bless ko pastor kay ako monitor sige Sister Juana Montimor ni bashing ko sa iPad, nimbalhin ko sa iPad pastor kay ako gi monitor. Si Jackie sa Japan pastor kay kusog kaayo ang hangin sa ilaha pastor kay Byron sa ilaha ron. Sige. Okay, salamat kaayo no sa ato pong igsuon diha sa Japan, Sister Jackie. Kay dalaygon ang Dios, Juana Montimor. Si Titing Cabayes Patos, Bislig, Surigao del Sur. Sige. Salamat kaayo sa ato mga kigsuonan nga nanong ka diha sa Surigao del Sur. Mayong gabi, may pakiguban ni Lorena Traya. Good evening from Davao ug Sunny Kuling. Maayong gabi, Pastor. Salamat sa Ginoo kay nakasubay na pod ko sa imong live. Karong gabi, request kanta Langit ang Hinungdan sa akong pagkabag-o. Pagkanindotan, no? Awit magkalangit, milagroso. Ato Tagalog pagtagad. Ako naman siguro na yung patokar. Ano yung milagroso. Sige, ako na yung pangitaon nga kaawit magkalangit nga gi-request dire, no? Nga langit ang hinungdan sa akong pagkabago. Langit ang hinungdan sa akong pagkabago. Pagkanindota mga kaigsunan. Kana bitawng
dili sakit, dili disgrasya, nganong naahat kag kabag-o. Importante gyud langit ang hinungdan. Kay kung bag-o lang ta tungod kay nakaagig sakit, nakaagig disgrasya, nakagiog grabe nga kahimtang, kung mo mawagtang na po ang grabe mga kaigsunan, balik na po sa kalibutan. Importante gyud nga langit ang hinungdan nganong kita na bag-o. Maayong gabi, Pastor, og sa tanan nga nagsunod sa imong programa ang pulong mo kinabuhi ko. Dalaygon ang buhi nga Dios, nakaabot jud ko sa imong live. Karon, Pastor, God bless. Ay, salamat kaayo. I receive, I agree, in the name of Jesus. Nga ang Dios paday magpanalangin. Langit ang hinungdan sa ako. Nindot kayo mga kaigsuonan nga padayon natong tipigan, taguan sa atong kasing-kasing sa tonahona nga bisan asa ta, naaman sa trabaho, naaman ta sa biyahe, naaman ta sa Pinoy-anan, ang kabag-uhan, ang hinungdan ni ini, ang langit nga gisaad ni Jesus. Importante gyud nga nabag-o ta tungod kay dunay langit. Kay sa naay langit o niya mabag-o. Mao gyud pinaka-importante. Langit ang hinungdan sa akong pagkabago. Pero murag naaman toy, mao ba ni langit ang hinungdan? Murag mao ni siguro. Langit ang hinungdan. Si Kilisti Pargan Rivas Rivolin na request kog song, Pastor. Magpabilin. Kitang tanan, panahon ng magbago. Usahin rasulan ta ang tanang kasalanan ug likayan ta. Ang tanang kahilayan. Dito sa langit. Mayong gabi iwo ni Arman Nonias, watching from Salaysay, Marilog, Davao City. Request Pastor, request song Pastor dili kapayran. Bulawan ang pagdalatan mo, igsuon. Unsay angay buhaton aron malinawon, malipayon, kana bitaw ang ato ang kalag. Buti pasabot ang ato ang kaugalingon. Unsay angay buhaton ug unsaon nato ni pagbantay. Importante mga kaigsuonan atong mabantayan ang atong kalag. Dito sa langit, kalipay maangkon mo. Buwan na iluhang mo agas sa mata ko. Lulun-bulawan ang paglalaktan mo, igsuon ko. Dito sa langit, kalipay maangkon mo. Gikan ni Freddy Aquino Tanyo. Salamat kaayo Pastor. Pwede ko lahutay lang. Daghang salamat. Si Mercy Catalan, maayong gabi Pastor. Diri ko sa Davao, Limbo, Indangan. Salamat sa Ginoo pagsubaybay. Gyud ko nimo. Nagasubaybay gyud ko nimo. Request ko dili kapahiran. Sige doon na pa'y waiting. Awit magkalangit nga magpabilin. Sige ako ano nga tagaan og pagtagad. Awit magkalangit magpabilin. Unya musunod dayon ang dili kabayran. Mayong gabi may pagpaminaw ni matod pa ni Juana Montimor. Pastor, mahinumdum ko ana ni Singkol sa opera og sa Tarcom. Mao na iya paborito. Mao ni usa na ko account Pastor. Usa Juana Dignos kini Juana Montimor. Sige, salamat kay Sister Waning no sa information.
tinuod no ang mao gyud tay kantahon ni Brother Josepino Paran og ni Singkol nga langit ang hinungdan. Amo na nga mukabuloyntong man nakadaiyang mga pagsulay, nakadaiyang mga kalisod apan magpadayon tungod kay langit man ang hinungdan nganong kita nausab. Kay kung moingon ta nga nausab ta tungod anang simbahan, nausab ta tungod anang tawhana, nausab ta tungod aning panalangin, kung mausab ang simbahan, mausab ang tao, mausab ang panalangin, mausab pod ang kapaguhan. Pero kung langit ang hinungdan nganong kita nausab, ang atong kausaaban dili mulubad, dili mo balik magpabilin nga bag-o atubangan sa Ginoo. Way makababag sa mong pagsimba kay ikaw. Okay, maayong gabi ini, kalma lang ta. Maayong nga pagpaminaw. Oras ato nga programa alas 7:28 nasa kagabion. Kung luna mo'y mga mensahe, mga kaigsuonan, mga pangutana, mga pre-request, mga request, mga kaigsuonan, awit pagkalangit, kung luna pa time atong matagaan og panahon. Mayong gabi ini, Bing Dandan. Good evening, Pastor Gideon. Mayong gabi ninyo diha, Bing. Ang Diyos magpanalangin. Pahiyong gihapon, walay angay, nga kabalakan. Kay siya nga nagtuyo kanato, makagagahom sa tanan. Magpabilin kami kan. Mayong gabi, mayong pagkiguban ni Jocelyn. Mayong gabi, Pastor Gideon og Satanan. Wow, mayong gabi. Ni Rias Joynard, mayong gabi. Og ni Ernie Pungasi, mayong gabi, Pastor, watching from Katigbian, Bohol. Song request awit sa gugma. Mayong gabi sa tanan nato mga kigsunan, ilabinas Katigbian, Bohol. Ang Katigbian, bukid-bukid na gyud ang Katigbian. Nakabalik-balik yung ko diha, murag katulog ko kaanha diha Katigbian. Sakay kog tricycle, murag naaga ni kausa nga nagbiyahe ko. Murag ako ra gyud to usa. Naaday ko'y kauban si Brother Lito, nga ibutang pod sa Ginoo sa Bourbon si Pukaron. Mautoy akong kuyog pag adto na ko Katigbian, Brother Lito. Mayong gabi, mayong pakiguban ni matot pa watching from Salaysay, Marilog, Davao City. A request og dili ka bayran, kalma lang ta. Ana ka sa Salaysay, Marilog, Davao City. Brazilon, mau ba? Kalma lang ta. Sige. Ang Diyos magapanalangin. Kami kanimo. Ay gi-request no, dili ka bayran yan ay lahutay, pero dili na nato tagaan sa pagkakaroon ang mga awit nga gi-request sa tuon niya nga paghisgot sa pulong sa Dios, umahumanta sa paghisgot ato ni matagaan pagtagad ang uban nga mga awit magkalangit nga wala pa nato matagay og pagtagad. Sige, ato sang unahon paghisgot ang mga pulong sa Ginoo kay alas 7:30 na sa kagabion. Sa atong panag-uban ang pulong mo kinabuhi ko. You don't deserve to settle, so play a game that won't either. Okay, murag nangilog man ang komersyal. Sagdi lang. Sige. Naunhan tas komersyal. Ato ta sa paghisgot mga kaigsunan sa mga mensahe mahitungod sa pag-atiman sa atong kalag. Importante kayo ni nga makakaton ta sa pag-atiman sa atong kalag. Kana bitawng tinuod ang atong kalag, maatiman ni siya diha sa pagbasa sa pulong sa Dios. Maatiman ni siya sa kana bitawng pag-adto og mga buluhaton sa Ginoo. Pag-ampo mga igsuon, no? Unya dunay gikinahanglan nga atong bantayan aron ang atong kalag magmalinawon.
aron ang atong pagkakita ba kanang pagkaikaw, no, mo nay pinakaimportante. Aron ang ato ang pag-alagad malinawon, malipayon, layo sa kasamok. Dunay mensahe diha sa Panultihon Kapitulo 21 niya bersikulo 20 hangtod sa 23. Sige. Nindot ni nga panultihon mga kaigsunan. Ingon dinhi sa Panultihon Kapitulo 21 bersikulo 20. Ingon dinhi ang mga taong maalamon mahimong dato ug magpuyo sa kaharuhay apan ang mga hungog mag-usik-usik lamang sa ilang salapi. Magmaloy-loyon og ayaw panlimbong og mabuhi kag dugay. Mutamod kanimo ang ubang tao ug dili kalimbungan. Ang abtik nga general makailog og usa ka syudad nga gipanalipdan sa kusgan nga mga tao. Ug gubobon niya ang mga barel nga ilahang gikasilagan. Kung dili ka buot mahiapil sa kasamok, pagmatngon sa imong isulti. Sige. Diha ko kanabitang diha ko nagtanaw sa bersikulo 23 no, sa Panultihon 21. Ang gihisgutan dinhi kasamok. Kung dili ka buot mahiapil sa kasamok, pagmatngon sa imong isulti. Pagmatngon sa imong isulti. Ang tanong maingon, pagmatngon sa tanan nimong isulti. Nganong mauni akong gikuha nga bersikulo, tungod kay naghisgot ta og kalinaw sa pag-alagad sa Ginoo. Ang pulong kalinaw, layo sa kasamok, layo sa kaguliyang mga igsoon. Mao ni ang gihatag sa Ginoo nga bersikulo nga mao'y ato ang hinumduman bisan asa ta. Og atong bansayon ang atong kaugalingon, atong ning ipraktis diha sa Pinoy-anan, diha sa trabahoan, diha sa simbahan, bisan asa. Labi na gyud sa panahon nga adunay mga pagsulay, sa panahon adunay mga misunderstanding. Usahay dili mabantayan sa tao ang iyang ipamulong o isulti sa panahon nga naay mga kanabitang misunderstanding. Labi na gyud diha sa Pinoy-anan. Pero mga igsoon, naade ay tambal, naade ay medisina. Doon na ay pamaagi aron ang ato ang kanabitang kaugalingon atong maatiman, ato ang maampingan aron magpabili ni siya nga malinawon o magpabiling malipayon sa gipakita sa Biblia mga kaigsunan. Haskang nindota ra bagyod ang gipakita sa Biblia nga kung kanunay tang malipayon, kanunay tang malinawon. Kay makadaig man tas Ginoo. Ang tao nga malipayon malinawon sa tanang panahon o bisan asa, kanunay siyang andam. Dili lang kanunay andam. Makadaig sa Ginoo. Kay ang tao nga naas kalinaw, naas kalipay, kanunay siyang makakita, makabati, kanunay niyang mabati o masinatian ang pagkamaayo sa Ginoo. Buti pasabot, ang tao nga naas kalinaw, ang tao nga naas kalipay, puno kanunay sa presensya sa Dios. Nag-uban ang Dios kaniya. Atong hinumduman ang atong Dios nga gilagaran, dili Dios sa kaguliyang, dili Dios sa kasamok. Mailhan nato nga ang atong Pinoy-anan, ang atong gitrabahoan, ang dapit diin ta karon gibutang malipayon. Tungod kay mailhan nato nga ang dapit o lugar Pinoy-anan nga atong gipuy-an nag-uban ang Dios. Kay kung nga ang ilhanan niini mga kaigsunan kanang naabitaw tay kalipay, naay kalinaw. May nindot kaini siya nga hisgutan mga kaigsunan
nga usa sa mga ilhanan mga kaigsunan nga nag-uban day ang Dios, kanang na nag-uban ang Dios sa atong kaugalingon, nag-uban ang Dios sa atong Pinoy-anan, nag-uban ang Dios diha sa panarbaho, kana bitang naay kalinaw, layo sa kaguliyang. Pero mao ni usa sa mga pamaagi mga kaigsunan, usa sa mga gitagaan og pagtagad, kana bitaw ang atong response, ang ato ang kana bitaw katungod, ang atong katungod nga angay natong masabtan karon sumala sa gipaabot nga mensahe sa Ginoo, kana bitaw magbantay ta. Magbantay ta sa ato ang baba, magbantay ta sa ato ang dila. Ato aning responsibilidad, ato ning trabaho, tagsa-tagsa ang magmatngon ni ini. Dili pwede mga kaigsunan nga dili nimo mabantayan ang ato ang dila or imong dila. Dili pwede nga dili nimo mabantayan ang imong dila, ang imong baba. Kay kung dili nimo mabantayan ang imong baba, ang imong dila mga kaigsunan, kuyaw kaayo ang imong kalag, kuyaw kayo ang imong kaugalingon, kuyaw kayo ang imong Pinoy-anan. Nganong mayong kuyaw, moabot unya ang kasamok. Dali nga moabot ug makasuod ang kaguliyang. Kung naang kasamok na ang kaguliyang, dili nato matugkad ug dili nato matuuhan nga naa ang Dios. Nag-uban ang Dios. So ang gipakita sa mensahe mga kaigsuonan nga kung gauban ang Dios sa atong kinabuhi, nag-uban ang Dios sa atong Pinoy-anan, naa kanunay ang pagsinabtanay. Naa kanunay ang kalinaw. Naa man siguro yung mga misunderstanding pero dili maabtan og salop sa adlaw. Dili maabtan og ugma. Naa kanunay ang panag-uliay, naa ang pagpinasayloay. Pero mao ni importante kaayo sa ato ang pagpuyo bisan asa naa mas balay, naa mas trabuan, o naa mas negosyo, o naa mas sa igsuon sa pagtuo, naa man sa simbahan. Importante kayo ang pagbantay sa tagsa-tagsa nato kadila. Mao gyud nay pinakabantayanan mga kaigsuonan sa ato ang pagpuyos kalibutan. Bantayan nato ang ato ang dila. Diha sa Panultihon kapitulo 18, ato ang atrasan o gamay ang mga kapitulo nga atong gibasa diha sa Panultihon. Kapitulo 18 bersikulo 21 nag-ingon dinhi nga ang imong isulti makaluwas o mulaglag sa kinabuhi. Busa kinahanglan dawaton mo ang sangputanan sa imong gipanulti. Diha giklaro mga kaigsuonan nga ang atong dila, ang atong baba, doon na di siya gahom. Doon na siya gahom nga mutunglo, mupatay, muguba, mudaot. Doon na po siya gahom nga muayo. Doon na siya gahom nga kanabitang mubag-o. Ang atong dila ug ang ato ang baba, mga kaigsuonan, doon na di siya medisina. Kumbaga doon na siya sustansya. Atong hinumduman, ang unsay atong gilitok, unsay atong gipamulong, kita una ang sinati, kita ang makabenepisyo. Kung gusto nato mga kaigsuonan nga, like example, kung gusto ta nga pauswagon sa Dios, ibless sa Dios, panalanginan sa Dios, ang ato daing bantayan, ang ato daing tan-awon ug ato ang ampingan, ang ato daing baba, ang ato daing dila. Unya sa pagtagad nato sa dila o pagtagad nato sa ato ang kanabitang pag-amping sa atong dila o pag-amping sa atong baba, magsugod ni diha sa pag-amping sa atong kasing-kasing. Kay si Ginoong Hesus mga kaigsuonan, doon naman say gibilin nga mga mensahe nga matod ni Ginoong Hesus kung unsa ang naa sa atong kasing-kasing, mao ni mo gawa sa atong baba. Kung maghari sa atong kasing-kasing ang kalagot, mugawas usab ang mga pulong nga magpakita sa kalagot.
mugawas sa atong baba, mugawas ni sa ato ang pagsulti. Dinha gipakita mga kaigsunan nangandoy ta og wa man gud siguroy tao nga dili mangayog panalangin sa matag adlaw. Ikaw ug ako mangayo gyud ta sa og panalangin. Sige tang deklarar og blessing. Blessingan sa Ginoo, panalanginan sa Dios ang ato ang panarbaho, ang atong pananom, ang ato ang panginabuhi, ang ato ang pag-atiman sa Pinoy-anan, tanan. Ato ang gideklara nga niining adlaw moabot ang panalangin. Atong gideklara nga oy nindot kay na mga kaigsunan kana bitawng sa tanang adlaw, matag adlaw ginabatasan nato ang paglitok og blessing. Nya dili nato bawion, dili nato bakwion nga nilitok ta og blessing pagkabuntag o niya nakasugat man ta og trials, nakasugat man og pagsulay pagkahapon, pagkaudto. O dili nato tugutan nga ning litok ta og blessing pagkabuntag, pagkaudto or pagkahapon ning litok na putunglo. Dili pwede mga kaigsuonan nga naglitok ta og kadaogan, mulitok pud tag pagkapildero. Atong batasanon mga kaigsuonan ang paglitok og blessing. Dili lang sa buntag, kundili sa tanang oras nga makasulti ka, makalitok ka, halalitok ka. Importante na siya. O niya aron makalitok ta mga kaigsuonan og panalangin. Ang atong kasing-kasing puno nato sa panalangin. Usa sa pinaka kanabitawng maghisgot bitaw tag sentro sa panalangin. Kabalo ba mo ang pinaka sentro sa panalangin kanang pulong sa Dios? Kon ang atong kasing-kasing puno kanunay sa pulong sa Dios, naa kanunay mga mensahe nga gikan sa Dios, naa tay gimemorize, gimemorya nga mga bersikulo, o maunay kanabitang munay nagpuyo sa atong kasing-kasing. Mao gunay mo gawas sa baba, mao gunay mo gawas sa ato ang pagsulti. Ang mga pulong, ang mga kanabitang mga mensahe nga gikan sa Dios. Pero kung ang atong kasing-kasing kanunay ni siyang nakadawat og mga bati nga mga mensahe, mga bati nga mga pulong, kanunay ni siyang nakadungog, kanunay ni siyang nakasinati, mga igsuon mausad ni mupuyo nga mga pulong diha sa kasing-kasing. Mupuyo day ng kasuko, mupuyo day ng kasina, og lisod kaayo ang panalangin. Ang pagkamauswagon dili moabot. Layo kayo ang kadagaya, mga kaigsuonan ko sa Ginoo. Mao hinungdan nga sa ato ang pagbantay sa atong kalag, una natong trabahoon, mga igsuon, ang pagbantay sa atong kasing-kasing. Ang pagbantay sa ato ang kaugalingong pagbati. Kay kung unsay naa sa atong kasing-kasing, maunay mo gawa sa ato ang baba. Kung unsay mo gawa sa atong baba, doon na say gahom. Pwede na siyang makatambal, pwede na siya mga igsuon makaayo, pwede po na siyang makasakit, pwede na siyang makaguba, pwede na siyang makadaot. Ang ipakita, pwede na siyang mupatay ang dila. Pero ang una anang maapektuhan, dili katong imong gisultihan, kundili ikaw mismo ang nagsulti. Kay ikaw may kanabitang sa panahon nga nagsulti ta, kita'y nimpugas ana. Kita po'y muani ana. Kung nagsulti tagdaotan, dili nimo mabantayan nga nahinay-hinay na di ay pagsud ang daotan. Mahimong daot ang huna-huna, mahimong daot ang pagbati, mahimong daot ang panglantaw, mahimong daot ang pangdungog.
Kung kanunay kang nagsulti og dili maayo, ngadto sa imo isigataw, ang mahitabo, kanunay nimong madawat ang dili pod nga maayo nga mga pulong. Dili maayo nga mga mensahe. Kung nagsulti kag dautan, mubalik na nimo nga dautan. Kung nagdeklara ka ug dili maayo ngadto sa mga tao, like example sa unang mga panahon nga dili pa ta Kristohanon, naa ang pagpanunglo, naa ang pagpamalikas. Kabantay mo sa tao nga kanunay naay pagpanunglo, sa tao nga naay pagpamalikas, dili kana bitawng lisod alang nila ang pagpuyo nga malinawon. Walay adlaw nga dili kana bitawng dili mo abot ang kasamok. Walay adlaw nga walay kasamok. Ang tao nga nagsulti og dili maayo bisan kinsa nga tao, muani po na og dili maayo. Maunay bantayanan kaayo og maunay gipakita sa mensahe mga igsuon gikan sa Old Testamento New Testament. Nga kung unsa imong gisulti ngadto sa imong sigatawo, ikaw ang muani ana. Dili lang karon, kundili ikaw pa po'y manubag ana. Ikaw mo'y kana bitawng, ikaw ra gyapon mudawat sa resulta sa imong gipamulong. Mauna nga sa akong kinabuhi, kung unsa may mga bugat nga mga problema, akong gitun-an ang pagpakahilom. Akong gitun-an ang paglikay. Kay akong nakita sikad ba kaniadto, tinuod gyud nga moabot ang kalinaw, moabot ang kalipay sud sa akong kasing-kasing, sa akong una-una kung kanunay kong magsulti og blessing. Kanunay kong magsulti og kana bitawng kadaugan, kaayuhan. Unya aron mas maanad nato ang ato ang dila atong baba, kanang mas sayon ang paglitok og panalangin, mas sayon paglitok kana bitawng kadaugan, mga maayong pulong, mga kaigsunan, aron mas maanad ta sa paglitok og mga maayong mga mensahe, aron puro pod mga maayo ang moabot sa atong kaugalingon. Pilion nato ang atong ikuyog, pilion nato ang atong mahimong barkada. Kay kun kanunay tang makadungog, kanunay tang makabati og mga maayo, maanad ta sa pagsulti og maayo. Maanad ta sa pagsulti og kadaugan. Kung kanunay tang nagsulti kadaugan, kanunay tang nagsulti og maayo, masinatian nimo na karon og sa unahan. Kay unsay imong gipamulong, timan ikaw mismo ang makadawat sa resulta, ana. Bisan pa kung moingon ka nga, like example, moingon ka nga gi-bless nimo na siya, moingon ka nga Lord, i-bless nimo na tawhana, i-bless nimo na siya Lord. Like example, moingon ka nga maayo ka ining bataa. Bless ka ining bataa. Kabalo ba mo, wa mo kabantay kanang sa una ba, kanang wala patas Ginoo. Nga sayon lang ang pagpamalikas, sayon ang pagpanunglo, kanang piste, perting sayo na lang, uban pa, nga dili maayo. Ang uban mo ingon nga, ayaw ra naglitok ka pastor. Kung dili na to litokon, ang mga tao nga wala makabalo, unsa ng pagpanunglo, unsa di ay ng kanang dili maayong mga pulong, unsaon ila paglikay. Kung dili na to nalitokon. Ang uban mo ingon nga, dili man guna angay litokon pastor kay mubalik man po na nimo. No, wala. Wala man nato nagihatag sa tao. Ato ra man nang kana bitawng
kana bitang gikatunan aron ta masayod nga mao dinay panunglo, mao dinay pagpamalikas. Kabantay mo sa una, ako mo gyud ni ako ang nabantayan. Katong wala pa gyud kaayo diha sa Ginoo. Bisan gani sa mga tao nga wala pas Ginoo, makabantay ko nga taga-adlaw sige pa nga pamalikas. Sige pamisti, yawa na. Unya sige og kanang panunglo. Unya makakita gyud ko nga ang tao nga sige panunglo, sige og sulti bitaw og dautan, ang iyang kahimtang dili maayo. Ang iyang pagpuyo dili maayo. Mura bitaw mag-atang diha sa iyang dalan ang kalisod. Mag-atang kanunay diha sa iyang dalan ang kasamok. Munang moingon ko nga tinuot yun ang gisulat diha sa Biblia. Labi na gyud sa mga panultihon ni Haring Solomon. Kung magsulti ka og mga maayong butang, mag-atang sa imong dalan ang mga maayong butang. Unsaon man aron kanunay kang makasulti og mga maayong butang. Puno na to ang atong kasing-kasing sa mga maayong mensahe, sa mga maayong mga pulong. Unsaon man aron mapuno ang atong kasing-kasing sa mga maayong pulong. Mangita tag barkada nga dili init og ulo. Mangita tag barkada kanang hilumon pero kana bitang maalamon. Kabantay mo nga makakuyog kag hilumon, matakdan pug kas pagkahilumon. Makakuyog kag langasan, maahat pug kas pagkalangasan. Makakuyog kag kanang kulang og kaalam, kulang-kulang. Murag matakdan pug kas pagkakulang-kulang. Makakuyog ka og kanang tao nga negosyante. Oy, makakaton ka og negosyo. Buti pa sabot, ang atong kuyog, dako kayo na siya og papel sa kausaban sa ato ang kana bitang adlaw-adlaw nga pagdumala sa atong kalag. Kanang atong kuyog. Mao na nga, ang akong ika-advise sa matag usa, kung atong gibantayan ang atong dila, atong gibantay atong kasing-kasing nga makalitok ug makasulti tag kanunay mga pulong. Kung atong gibantayan ang ato ang kaugalingon aron puro mga maayo nga mga butang ang moabot niini. Bantayan di nato ang pagpili og kuyog, barkada. Gusto ka nga ang imuhang mga anak kana bitang makalito kanunay og mga maayo nga mga pulong? Kinahanglan monitoro nimo ang imuhang mga anak. Monitora kung kinsa ang ilang mga kauban, kinsa ilang kuyog, kinsa ilang suod, kinsa ilang barkada. Kay kung ang atong mga anak makabarkada na sila og kanang kusog mamalikas, kusog manunglo, matingala lang ka nga sige man ni og panimba. Pero nganong makapamilikas naman. Sa una, bago pa mi dire, wala pa may simbahan, wala pa gyud mi ka panimba ato, kay wala pa gyud kaayo, wala pa may puyanan. Nakipuyo pa mi sa akong ugangan, sa balay sa akong asawa. Sa panahon na. Unya, sa kilid sa kilid sa balay sa akong ugangan, dunay basketbulan. Nya wala pa kaayo ko makasugod ato og Bible studies mga tao. Karon akong anak first time kong nakadungog nga namalikas. Tungod di ay kay sa iyang kaduwa kusog mamalikas. Ang amo ang gibuhat, among gi-Bible studyhan ang mga bata. Among gipraktisan og awit atong panahona. Unya among gi-Bible studyhan magabi. Sa dihang nakadungog sila sa pulong sa Dios, nakita nako nga ang ilahang kinabuhi
Hinahinay nga nausab. Hinahinay nga kanabitang nabago. Tungod kay hinahinay nga nausab ang ilang mga batasan sa pagsulti. Sa batasan sa kanabitang sa panahon nga dunay mga bata nga magtapok, ako ang makit-an nga naa na sila'y kausaban. Nganuman kung naay makapamalikas, naambay bata nga mo buyag, naambay bata nga mo badlong. Moingon man dayon nga bad biya na. So nalipay ko mga kaigsonan og sugod ato, wala na ko kadungog nga ako mga anak magsulti og dili maayo. Sa diha nga ang akong mga anak wala magsulti og dili maayo, puro mga maayo ang ilang ipangsulti, amo pong nasinatian nga puro pud maayo ang niabot sa akong mga anak. To God be the glory. Mao na nga ang pag-amping sa atong dila, ang pag-amping sa ato ang kasing-kasing aron kanunay makapanultinig mga maayong butang, ato dining sugdan sa pag-amping diha sa pagpili og barkada. Mao gyud nay pinaka-importante. Nag-alagad ta sa Dios, nagsimba ta sa Dios. Pero ang ato ang mga kauban, atong kuyog, murag walay Dios. Inani ni siya, ayaw pagsalig karong mga panahon na dili ta magsalig, dili ta magkumpiyansa sa mga tao nga ato makaila-ila sa dalan, sa trabahoan o di bisan asa, labi na kung mo kanabitawng maila-ila nato nga moingon o Kristohanon masad ko. Dili ta magkumpiyansa karong panahon na kay naman tas katapos sa mga adlaw. Nganong dili ta magkumpiyansa? Kay dili tanang Kristohanon or dili tanang tao nga moanggong Kristohanon kanang pure og kasing-kasing. Nindot og mga batasan. Dunay mga tao nga moangkon nga Kristohanon, pero ang mga kanabitang kinaiya, mga pinulungan, batasan dihas Pinoy-anan, murag may pamay dili Kristohanon, may pamay dili moangkong Kristohanon. Kay naay mga dili Kristohanon, mapaubsanon pa. Unya kung mapaubsanon ta sa tanang panahon atubangan sa Dios, mga kaigsunan, pagkaninduta, mag-angat kanunay ang imuhang pag-alagad sa Dios. Mag-angat kanunay ang imuhang relasyon sa Dios. Magkaduol kanunay. Diha sa Panultihon Kapitulo 16, ato kunong ablihan ang Panultihon Kapitulo 16, niya versikulo 4, versikulo 21, 23 hangtod sa 24. Ingon din ang maalamon maghuna-una sa dili pa siya musulti. Busa magkadani gayod ang iyang isulti. Ang malumong mga pulong sama sa dugos, tamis og makaayo sa panglawas. Pagkaninduta. Kana bitang magsulti ka kanunay og kanang bugnaw, ikaw mismo makabinipisyo ana. Oy, sultihan ta mo ana mga kaigsunan. Ako mo ingon ko nga usa ko naka sinati gyud ana. Kana bitang tun-an nato kanang malumo nga tingog, malumo nga tubag, malumo nga pangutana, kanang dili bitaw singka. Siguro kitang tanan mura og dili lisod na sabton kanang sulti nga singka, sulti nga at kanang singka nga tubag, singka nga sulti ana bitaw. Pero depende siguro na sa ubang mga lugar, no? Kay dunay mga lugar nga ang ilahang tunada ba murag dili singka, pero perti na ding sukua. O dili po nato na ipadaplin na ay mga lugar, mga kaigsunan nga ilahang tunada murag singka, pero
dili ra di ito, wala ra dito masuko. Like diri sa tanhay na ay tuno diha nga murag pinabundak, murag pinaisog, nya pinakusog diha sa tanhay. Pero pag abot diha sa bais, hinay na pod ang ilahang tuno. Alang sa mga tao nga kana bitawng nakaso diha sa syudad sa bais, ako mayon ko nga dugay-dugay man ko nigpuyo diha sa bais kay diha man ko nag-eskwela college sa Norso. Moingong gyud ko nga naagyoy dapit diha nga ang mga inahan, ibin ang mga amahan, hinay silang umusulti. Mura og pinasaguyod, mura og kana bitang palangga kaayo nga mo sulti. Moingon dahil na sila nga, uy naalagi ka dong. Moingon pod mi, naalagi mi kay namalit. Kay murag may pagatanhay lagi sa una, murag may pagkasingka. Nya moingon po dayon nga, kinsa man po imong kuyog. Kinsa man po imong kuyog. Moingon po nga, si mama, asa di ay si tiya. Murag inana ba? Naapoy lugar nga pirtin ng sukua pero ang tingog pirtirang pagkakalmaha. Moingon nga, ayaw gyud ko ana kay pangag gyud karon. Bitaw yo. Ayaw gyud ko surang-surang nga kay pangag pipi gyud karon. Bitaw. Pero inani ni siya. Siguro lain-lain man tuod og mga tunada. Ikaw og ako nga naghisgot ni ini, kuyog nga naghisgot ni ini. Kabalog yun ta kung siguro sa inyuhang lugar, sa inyuhang kaugalingon mga kaigsunan mo ingon ko nga doon na siguro po'y wala po siguro'y kana bitawng tono sa inyuhang nga dili ninyo mailhan kung nasuko ba og dili. Maayo ba og dautan ba ang pagsulti? Ang gisulti. Inani ni siya. Sa ato karon nga padayon sa pag-alagad sa Ginoo, sa ato karon nga panag-uban, atong kat-unan karon ang pagbantay, pagmatngon sa atong isulti. Okay? Kinahanglan dili nato batasanon ang pagsulti dautan. Kinahanglan dili gyud nato tugutan nga makalitok ta og mga dili maayo ngadto sa atong isigataw. Maghisgot og paguba, paglaglag, pagpatay, kanang pagdaot, pagpanungo. Dili nato na gyud tugutan or kanang pagpanglibak. Kay ngano man ang gipakita diha sa Biblia kung unsay atong gisulti ngadto sa atong isigataw, kita ang una ang makasinati. Kita ang kumbaga kita ang makabenepisyo sa atong gipamulong. Sumala sa unang panahon, dunay nagtudlo na mo ana. Kung mutuliso kunong kag tao, kanang mo yung ka nga, mga animala mo, anak bitaw, tulisok. Hinundumi, nga, alkansi kuno ka, kaysa imong gitulisok. Diba, ako kapila man ko makasinati nga gitulisok ko. Labi na gyud sa uban nga naguna-una nga taas kay sila. Mas maayo kay sila. Oy kapila ko makasinati nga gitulisok ko. Pero ang nakanindot kay kanang gibless ni Lord ang akong kasing-kasing. Moing kong gibless sa Ginoo ang akong kasing-kasing kay sa panahon nga gitulisok ko, wala rasad ko. Murag kanang gisulti nilang talawan bitaw, uy nindot kay na siya kanang makakat-untaan ng kinaiyas talawan. Kanang moingong di mo sukol, dili mo, uy nindot kay na siya.
Kay sa panahon nga tulisokon ka, murag kalmar kay ka, baliwala ra na nimo. Kanang tulisokon ka or ikaw mo'y manulisok, panalahitan, kita mo'y manulisok. Kita mo'y alkanse ana. Kaya like example, kamo mga kuana mo, ana bitaw. Gitulisok. O niya, alkanse ko kung ako'y manulisok. Ngano man? Kay ang akong gitulisok, duha ra man. Tudlo ra magkumagko. Pero ang pauli nako tulo. Diba? Wala man po yung manulisak mo yung kamo. Nga lima tanan. Kasagaran, ang tulisok, usara. Or duha, kumagko. Diba? Kamantay mo tulisok. Kamo. Kansi kaayo ang nanulisok. Ngano man, ang tulo, ka otoridad, nga naa sa kamot, ang tulo nga dunay kanabitang dihog, pauli ra nimo. Munang kung mutudlo kang tao, ing na nga maayo kaayo na siya. Manghinatagon kay na. Ayaw gyud og tudloa ang tao unya uban sa paglitok og dili maayo. Ayaw ing na nga kanang tawhana buang na. Kanang tawhana kulang-kulang na. Kay ikaw mo'y alkanse na. Imong gitudlo ang taong kulang-kulang, ang gitudlo nimo nga buang-buang, ikaw di ay na. Kabantay mo, ang buang, kung atbangan nimo, lupig pa'y ikaw mo'y buang. Kung nagtudlo ka, katong tawhana, maayo kayo to, katong tawhana, uy, buutan kayo na. Kanang tawhana, gipadato na sa Ginoo. Kanang tawhana, matinud-anong na ng alagad, uy, munay nindot kayo, isulti na to sa itong ikatawa. Kanuman, ikaw ang makapinipisyo, labaw sa tao nga gitudlo nimo. Munay actual, maunay tinuod nga angay na to nga kana bitang pagbantay sa ato ang kalag, pagbantay sa ato ang kaugalingon para kanunay naay kalinaw, para dunay kalipay. Pagkanindutag yun ang kinabuhi nga naay ang kalinaw. Ngano, tarong kayo ang imong pagkatulog. Gaan kayo ang imong pagpanulti sa imuhang pamilya. Unya, kung doon na kay disiplinahon nga anak, makakaton sila. Kay nagsulti man ka sa kanunay ug panalangin, kanang mo disiplina bitaw-tawag anak. Kinahanglan magsulti tag panalangin. Dili kay magsulti og dautan. Dili kay magsulti og dili maayo. Mao na nga atong hinumduman mga kaigsuonan, ang atong pulong, ang atong isulti, kinahanglan tambal kanunay, kinahanglan makadasig kanunay, kinahanglan sustansya o bitamina sa tanang panahon. Kay kung maunay atong gipagawa sa atong baba, maunay gipagawa sa ato ang, maunay gilito kanunay sa atong dila, mga igsuon, maunay mo balik nato. Munang akong gibuhat mga kaigsuonan, kabalo ba mo sa ako ang gibuhat? Kung na ako'y mga madunggan o makitaan nga mga tao o mga mensahe nga mapahitason, ako nang scroll. Pero kung doon na may mga mensahe nga makakaton ko sa pagpaubos, makakaton ko sa pagpailob, makakaton ko kanang naabay kaalam, nindot kay na siya mo ibalik-balikon. Even sa mga kanabitang kabantay mo kanang mutan-aw kag cellphone, doon naman ay mga mukalitrag tunga diha sa imong cellphone nga mga video, mga content pod sa lain. Usa sa mga bantayanan kay ni. Kay mauni kasagaran karon nga wala mabantay sa mga tao. Kabantay mo,
sa social media, grabe kasibaw kanang yaga-yaga nga content. Kanang yaga-yaga bitaw nga video, mga binuang grabe kusuga. Pero yung rabiha kusuga gyud kanang mga binuang nga video dali kayong i-share. Dali kayong musaka ang ilang mga views. Buti pasabot daghan ang nagtan-aw. Ug maunay gitinguha, maunay gisuhid sa kadaghanan para modaghan pod ang ilahang kanabitang ilahang views. Pero wala mabanday nga sa panahon nga maunay ilang magkatunan, nag-abli di ay sila dili maayo sa ilang kinabuhi sa unahan. Maunang kung nagbantay ta sa tong kalag, nag-amping ta sa tong kalag, nag-amping ta sa tong kasing-kasing, mag-amping ta sa paggamit sa tong cellphone. Mag-amping ta sa ato ang gitan-aw. Kung unsa nga atong gitan-aw, nagtudlo na nato. Timani ni mga igsuon. Kung asa gihatag nimo ang imong mata, kung asa gihatag nimo ang imong kaugalingon, tua ka didto nagpatudlo. Kung kanunay kang nagtan-aw og mga vlogger nga puro binuang, puro walay mga dili kanabitang puro ragud mga binuang, kadaghana pinaarabay mga Kristohanon. Lisod kayo mo share og mga wali. Lisod kayo mo share sa ilahang Facebook og mga wali. Pero sayon kaayo mo share og mga binuang, mga yaga-yaga, mga walay way unod, dili makatabang. Muna nga usaron nga ato karong ampingan ang pagtan-aw. Usa nga angay natong bansayon kanang pagtan-aw og mga maayong video diha sa tong cellphone. Daghang mga maayo nga video diha sa cellphone. Nga naay mga kanabitang makakuha tag kaalam. Makakuha ta og kanang pagtulunan nga magamit nato sa pag-alagad nato sa Dios. Ug mauna gani ato ang pangitaon, gitabangan nato tong kaugalingon. Kung kanunay tang nagtan-aw og mga maayong mensahe, kanunay tang nagtan-aw og mga maayo nga mga video, maunay panahon nga gitabangan nimo imong kaugalingon. Giampingan nimo ang imong kaugalingon. Giamuman nimo ang imong kaugalingon. Buti pasabot, tinuod kang nahigugma sa imong kaugalingon. Og maunay sugo sa Dios. Ug maunay usas mga pinaka-importante ug pinakadako nga sugo. Nga kaantigot ang muamuma mahigugma sa atong kaugalingon. Kay ang gitudlo ni Ginoong Hesus, sikad pa sa tinuod nga mensahe sa Old Testament, wala ta tudloi sa Dios sa paghigugma sa tao samtang wala nato atimana ang atong kaugalingon. Higugma ang imong sigataw sama sa paghigugma sa imong kaugalingon. Buti pasabot, unahon nimo pag-atiman ang imong kaugalingon. Kay unsaon nimo pag-atiman ang uban kung mismo ang imong kaugalingon wala nimo atimana. Kay ikaw may example, kita may example. Kung nanudlo tas uban, dapat gitudluan nato tong kaugalingon. Kung nagbless ta sa uban, sa panahon nga mo bless ka, gibuhat na sa Ginoo nga ikaw ang giuna. So nindot kaayo nga batasanon nato sa ato ang dila, sa atong baba, sa ato ang pagsulti ang panalangin. Mga maayong butang, mga maayong mensahe. So para muabot ta diha, para muabot na sa imuhang kinabuhi, una, likay ang mga dili maayong barkada.
Kanang mga taong hambugiro, kanang mga tao nga kana bitawng hanginon, hinaamay mga taong hanginon. Siguro ikaw ug ako kitang tanan makaila gyud ta sa mga taong hanginon, mga munang moingon nga mayoras istorya. Pero sa buhat perting layo sa istorya. Gamit kayo ni kining kinaiya nga pagpaniid. Oy nindot kayo na kinahanglan sa atong pagkakristohanon magmat kana bitawng magbaton tag kinaiyang pagpaniid. Sa imuhang kinabuhi mga kigsunan kinahanglan kaantigo kang maniid. Sa lain nga mga pulong kinahanglan mabatasan nato kanang kilatis nga mensahe. Makakita kag tao kilatisa. Kinahanglan kaantigo kang maniid gyud og tao. Labi na gyud sa panahon nga may posibilidad nga maunay imong makuyog. Like example, makuyog nimos trabaho, makuyog nimos imuhang negosyo o makuyog nimos diha simbahan o bisan asa. Pilia ang mga tao nga pwede nimong makuyog nga kana gyud maayo. Kanang mga istorya nga maalamon, kanang manulti nga dunay unod. Manulti nga dunay kanang gamit gyud ba? Naamang goy mga tao nga mura gausik lang og oras. Gausik ra og panahon. Galabay og panahon. Nay mga tao gyud inana. Muna nga kitang mga Kristohanon para kana bitang maghulat sa atong mga dalan ang mga maayo nga mga butang, ang mga panalangin nga giandam sa Ginoo. Mao ni atong batasanon. Una, pilion nato ang ato ang barkada. Pilion nato ang kanang atong ikuyog. Ug mao sanay atong buhaton sa atong mga anak. Giyahan gyud nato atong mga anak. Kinahanglan tudluan nato ang atong mga anak unsaon pagpili og kanang maayong barkada. Maayo nga ikauban. Aron ang atong mga hangyog, mga pag-ampo sa Dios nga atong gideklarar nga Lord, i-bless ang akong mga anak. Mahitabo gyud na siya. Kay kung mag-ampo ta nga gi-bless ang atong mga anak, gadeklarata og panalangin sa atong mga anak, unya ang atong mga anak naglitok kanunay og mga maayong butang. Kay ang ilang mga barkada, ang ilang mga kaila, ang ilang gikuyog, mga maayo og buutan sad. Dili og dili mapakyas ang imuhang gihangyo sa Ginoo. So naa nato mga kaigsonan ang trabaho. Naa nato ang trabaho. Naa nimo. Inani ni siya. Dili nato ibutang sa atong una ug sa atong pagtuo kanang kung unsay moabot nato ugma, dili nato tuohan nga tungod na ni bisan kinsa. Or tungod na sa atong ginikanan, tungod na sa ato ang mga kauban, tungod na sa ato ang kumbaga dili nato ipanumangil ni bisan kinsa. Ibutang nato na sa atong nauna ug sa ato ang kaugalingon batasanon nato kanang dili gyud ta pwedeng manumangil. Nganong nagkalisod ka, nganong gipauswag ka, nganong giblas ka, kay dili na tungod ni bisan kinsa. Tungod na sa imong pagdumala karon. Kung unsay imong kahimtang ugma, sunod panahon, tungod na imuhang pagdumala karon sa imong kaugalingon. Kung gitarong o giampingan nimo pagdumala ang imong kaugalingon karon, nagsulti ka og mga maayong butang, nagsulti ka og mga maayong pulong,
ang mag-atang sa dalan sa imuhang kaugalingon, sa imong kinabuhi, puro gyud na mga panalangin. Puro gyud na mga maayong butang. Muna ang mga igsuon, akong pagdasig mao ni. Kuhaa ang mga bati nga mga pulong. Sa panahon nga masuko ka, sa panahon nga mapungot ka, sa panahon nga kana bitawng maglagot ka, naam gyud mga panahon maglagot ang tao. Murag dili man siguro, wala man siguro tawo nga dili, wala makasinatig kasuko, kalagot, kapungot ug uban pa. Sa panahon nga adunay paglagot bitaw, paningkamuti nga mawagtang day na nimo. Kuhaa dayon ang imuhang huna-huna sa dapit diin nga maglagot. Buti pasabot ayaw pag huna-hunaan ang mga taong maglagot ka. Ayaw huna-hunaan ang mga tao nga kana bitawng ingnon nato nga mabikil ang imuhang tawhanon nga kinaiya. Sa laing istorya, mapukaw ang imong pagkatawhanon. Ilayo ang imong kaugalingon, ilayo ang ato ang kaugalingon, ang imong kaugalingon sa mga tao nga muhaling og kasamok. Muhaling og kasuko, muhaling sa imong pagkatawhanon kumbaga. Kabalo ko mga kaigsunan, o nakakita kog tawo nga gipauswag yun sa Ginoo. Nang interview bitaw ko, doon ako'y usa ka tawo nga, adun ako'y usa ka ila, nga sa una lisod gyud siya. Nya lisod gyud. Lisod ang iyang relasyon, wala maalain sa Ginoo. Kana bitang kabado kanunay na ang kalibog. Unya lisod gyud. Nya sa dihang gi-bless siya sa Ginoo, o gi-bless pag yun pag-aayo, gipauswag siya pag-aayo ba? Sa dihang gibisita ko niya, ako siyang gi-interview. Ako siyang giingnan, kumusta man imong trabaho? Salamat sa Ginoo, okay ra gyud. Kung nga, kumusta man ang mga kauban sa imong trabaho? Wala day kay mga amigo, wala day kay mga higala, wala day kay mga kanang suod nimo nga murag divert sa imuhang panghuna-huna nga dunay mga kuan. Ako sa interview gyud ba, ingon siya nga sa panahon nga naay trabaho mi, naas company mi, mura ra gumig kaila, mura mig amigo, pero diha ra na ang pagtinagdanay ingon nga kauban sa trabaho, pero diha ra kutob. Inigawas na mo sa company, wala na, dili na maghugoy-hugoy, diretso sa balay, diretso sa kuan pamilya. So ginaana ang batasan mga kaigsunan, haskang layo as kadaot gyud. Dili bitaw maghapit-hapit, dili ninduta bitaw ang kinabuhing malinawon. Sultihan ta mo mga kaigsunan, pagka ninduta gyud sa kinabuhing malinawon, malipayon, naa kanunay ang pag-uswag. Layo kayo ang kalisod. So sayon ra gyud kaayo ang gipakita nga mga pamaagi, mga ideya sa ato karong panag-uban aron mo uswag ka, aron i-bless ka. Likay ang kasamok. Likay ang kanang kagubot sa una-una. Ato hinungnuman, kita mo'y nagdaladala sa atong kaugalingon. Buti pasabot, kita ang gibuta kanang gisaligan sa Ginoo maayong kaugmaon. Naa nato ang trabaho. Naa nato ang trabaho, naa nato ang pagpaduol sa Ginoo, naa nato ang pagpangayog tabang sa Ginoo. Kung baga free ta sa tanang panahon. Sa unahan sa gipakita sa Biblia, sultihan ta mo, dili dawaton sa Ginoo ang rason kanang pagpanumangil og tao. Bisan pa nagwali og nagtudlo ko ninyo, ug dili ninyo ni dawaton, or kung dawaton ninyo ni, di po mo kaingon nga tungod nako kanang na-bless mo. Kung dili ninyo sundon ang
inyong nadungog. So dako kay papel ang inyong kaugalingon. Ang tagsa-tagsa na to kaugalingon mo'y dako kayong papel sa kahimtang nato sa unahan. Unsa ang kahimtang nato sa unahan tugod na sa atong paggamit sa oras, sa atong dila, sa atong baba, sa tanan nga nato. Kung gigamit nato sa mga maayong butang, puro pod mga maayong butang ang moabot. Inani ni, labi na gyud sa mga bana o kaha-asawa nga naay trabaho. Kung nagtrabaho mo diha sa trabahoan like company na amoy ikahalubilo nga mga tao, inani ang batasanon ninyo. Diha sa trabaho ayaw himo ang pamilya ang imong kauban sa trabaho. Kanang mura ba og pamilya nang kaayo ba? Ayaw. Ibutang na nga naamoy boundary, naamoy limitasyon ba? Nga kutob ra gyud diha, kauban ra gyud mo sa trabaho, wala nay mulapas pa na. Human ana sa inyong trabaho, ayaw himo ang pamilya ang imuhang isig katrabahante, nga imong dala-dalaon, imong taral-taralon, gasto pag kwarta, gasto pa og time, gasto pa ang imuhang maangin pa ang time nga para sa imong pamilya. Mura ba kag sa daling istorya, gikawatan kag kalinaw, gikawatan kag maayong butang, gikawatan ka sa mura kag na-scam sa atubangan, nga ikaw ra pod ang nagbuhat. Sa lain nga mga pinulungan, ikaw ray nagunay og ilad sa imong kaugalingon kung dili nimo tarongon pagdumala ang adlaw nga naa nimo karon. Ikaw ug ako nangandoy nga iangat ni Lord, pauswago na Lord. Pero kung dili ka kaantigong mogamit sa panahon nga naa nimo karon, labi na gyud sa panahon nga naa kas trabaho, mahimo ng pamilya nimo kanang dili nimo pamilya. Mahimo na nimong barkada ang dili dapat nimo barkada. Kay kauban ra gyud mo sa trabaho, like example, trabaho ra gyud mo, trabahante ra mo diha, kutob ra mo kauban sa trabaho. Dili maguba ang time nga gipial sa Dios sa imong kinabuhi para sa imuhang pamilya, para sa imong kaugalingon. Mao na giingon ni Ginoong Hesus, mahimo kang kasaligan, mahimo kang kapialan, kay nadumala nimo ang time, ang tanan nga nanimo sa insakto nga pagdumala. So layo kayo kas kadautan, layo kayo ka sa kanang kalisod, layo kayo ka sa mga makaingon tang kawaladon. Kung natarong nimo paggamit ang oras ug adlaw nga gibutang sa Ginoo sa imong kinabuhi. So karon, aron ang atong dila matarong, ang ato ang baba healing, bitamina, medisina, mahimong sustansya niya hinumduman nato, kita ang makabenepisyo ana. Ikaw mo'y makabenepisyo ana. Ayaw ni kalimti, kung unsay imong gipamulong karon, ikaw ang makabenepisyo ana. Bisag gitulisok pa na nimo sa imong isigataw, ikaw gyud ang makabenepisyo ana. Bisag unsay imong isulti ngadto sa imong isigataw, tuuhin ni, ikaw ang una ana makasinati. Kung gidaot nimo ang imong isigataw, muabot una nimo, ikaw ang unang makasinati kadaot. Kung nagtunlo ka sa imong isigataw, na malikas ka sa imong isigataw,
ikaw mismo ang mag-una. Ikaw ang unang makasinati sa imong gisulti. O namang igsoon, bantay ang imuhang dila. Bantay ang imong baba. Kay mauna karon ang ako ang kanang gibatasan. Bisan sa panahon diri sa amo ang Pinoy-anan. Mao bitaw nang moyong ko nga bulahan kayo ang mga hilumon kaysa mga sabaan. Kanang hilumon bitaw sa mga dili maayong pulong, pero sabaan sa mga maayong butang, sa mga maayong pulong. Okay. Nindot ni siya, dili pod pwedeng mahimo tang silumon, dili pod da mahimong pwedeng sabaan. Unsa man na Pastor Gideon? Inani ni. Dili ta mosugot nga hilumon ta sa mga butang nga maayo o sa mga mensahe nga maayo. Dili sad maayo ug di natutugutan nga mahimo tang sabaan sa mga bati nga mga pinulungan. Ang pagpamalikas dapat hilumon ta ana. Di ta pwede nga makasulti. Di pud ta pwedeng makadungog. So ang atong buhaton likay. Asa gani ng mga lugar nga makadungog kag mga dili maayong mga pulong. Asa gani ng mga lugar nga dili kanang makadungog kag mga mga pulong nga dili maayo or kinsa gani ng mga taong makadungog kag murag hambugiro. Nya batig kinaiya ay ilayo ng imong kaugalingon oy. Wala man na hikti. Wala man na gapusa. Iduol na dihas Biblia kaysa iduol nimog mga barkada nga way ayo. Timan ini. Ako mo ingon ninyo, layo ra ang 5 years. Iangat mo ni Lord. I-bless mo ni Lord. Basta buhata ra ninyo ang inyong nadunggan. Ako mo ingon ko, layo ra ang 5 years. Makakita na mog kausaban sa inyuhang balay, sa inyuhang trabahoan, labi na gyud sa inyong Pinoy-anan. Iangat mo ni Lord. Padatuon mo ni Lord, pauswagon mo ni Lord, para damor nga magaan ang buluhaton sa Ginoo ug mulapad ang trabaho ni Kristo. Mao na akong gideklara. Mahitabo lang ni kung ang inyong nadunggan, inyong buhaton. Dili na tungod nako. Tungod na kay gibuhat ninyo ang inyong nadunggan karon. Unsa gani? Bantay imong dila, bantay imong baba. Sa unsang paagi, magsugod na sa pag-ila-ila, pagdumala kinsay imong ikuyog. Okay? Ilikay ang imuhang kaugalingon karon, sugod karon, ilikay ang imong kaugalingon sa mga taong una, mga hambugiro. Sa mga tao nga kana bitawng feeling nga maayo. Uy, makaila man gyud kag mga tao nga murag maayo. Kanang mga mapahitason, mga hambugiro. Siguro dili na nako na hisgutan pag-ayo, murag kaila na mo ana, pero muhatag og tips sa mga taong hambugiro. Kana bitawng kung maghisgot na gani og mga mura og kanang daygon, mga istorya o mga pinulungan nga naang pagdaig, unya maghisgot ganig pagdaig, pagpataas, murag diha siya musud, diha siya mo entry dito, diha siya kumbaga sa Binisaya pa, murag diha siya mukakak pag-ayo, diha siya muputak-putak pag-ayo, murag ihang bulatanan, murag inana bitaw. Maghisgot na ganig daygon. Like example, nindot ka ito si kuan kay gipadato na. Nya mo ingon po dayon nga kato gyud akong kauban, murag si ihata nang istorya. Likay na siya. Kay ang tinuod nga taong hilumon, ang tinuod nga tao nga maalamon, hilumon. Hilumon. Bisan kami, ako ug akong asawa,
Bisan si akong asawa mo mag-istoryahanay magyud mi nindot man gud nang mag-istoryahanay magtiayon. Manglaba mi mag-istoryahanay pagkanindota. Manglaba akong asawa duulon jud nako na. Bisan kung naa pa ko'y trabaho. Ngano man sa panahon nga manglaba akong asawa unya akong atbangan nga manglaba pod ko ni maglaba pod ko tabangan nako siya. Ana may magkaisto-istoryahanay. Nya mag-smile lang ay pagkanindota mga kaigsuonan. Tinuod na ay. Mag-smiling ay. Nya nagtan-aw biya ang Ginoo. Muingon gyud ang Ginoo nga malipay gyud ang Ginoo nga oy pagkanindota si Russell og si Gideon is malipayon. Kamo diha makit-an po mo sa Ginoong malipayon. Dili kay magkwintahanay mo kinsay dako gasto, kinsay waldasira, magkwintahanay mo, mag-uol ang Ginoo na eh. Masubo ang Ginoo. Imbis panalanginan, mapasagdahan. Kay kung malipay ang Dios mga kaigsunan, ingon si David, malipay ang Dios. Ingon si David diha sa Salmo 37. Ato ning butangan og bersikulo. Salmo 37. Salmo 37. Asam ning 37 ani? 37. Okay. 4. Pangitaang kalipay diha sa Ginoo. Ug hatagan kaniya sa imong gipangandoy. Pangitaang kalipay diha sa Ginoo. Ug hatagan kaniya sa imong gipangandoy. Dili di ay ang paggukod sa atong gipangandoy. Kanang nangandoy ka og balay, nangandoy kag sakyanan, nangandoy ka og mga butang. Ayaw to gukda. Ayaw to hunaha. Pangitaa nga malipay ang Dios nimo. Pangitaa nga inigtan-aw sa Ginoo nimo. Labi na ninyo sa inyong pagkamagtiayon, sa inyong Pinoy-anan, inigtan-aw sa Ginoo kay nagtan-aw man gyud ang Ginoo. Ingon si Jesus Christ, di ko kamubiyaan. Ingon si Haring David, ang Dios nagtan-aw sa kalibutan, nagtan-aw siya sa mga tao, gimonitor sa Dios, nagsugo pa gyud ang Dios, nagbutang pa gyud mga anghel, gitan-aw ang atong mga buhat, nadunggan ang atong mga gipangsulti. Mao na nga ako aning idasig natong tanan. Apil ko ani. Labaw ng apil sad mo ani. Diyas Pinoy-anan, paning kamuti nga naang pagsinabtanay. Time ay pinaka-importante. Time nga naamoy pag-inistoryahanay, kay magkatakdo man ang inyuhang pagbati, magkatakdo kanunay ang inyuhang mga pangandoy, magkatakdo kanunay ang inyuhang mga tinguha, di magkatakdo sad ang inyuhang mga panultihon. Oy, sultihan ta mo. Ako ug akong asawa mag-atbangay mi nya, magtananawanay mi nya, magkihat-kihatay nya, mag-smilingay. Muana day na ako mga anak. Sana all. Madindot kayo na. Unya, nalipay manggani ako mga anak. Unsa pa ka ang Dios? Kung nalipay ang Dios, dili na nimo gukdon paningkamutan ang panalangin. Kusa ra nang moabot. Kusa ra nang moabot. So mo ni siya usas akong ikatambag labi nas magtiayon ay magtiayon diha, no? Kanang magtiayon diha. Kamong magtiayon ayaw mo pag kanang pag-indigay, kompetensyahanay. Ayaw mo, bawal na sa magtiayon. Nganong ako ning tudlo ninyo kay ang atong gi apas nga masabtan nato kana bitang mabantayan natong tong dila, babantayan nato ang kasing-kasing. Diha sa pagbantay sa ato ang gikuyog. Unya wala man laing kuyog nato. Wala may laing dapat ko ikuyog nimo. Dili man ang imong isig katrabahante, dili man ang imong isig kanegosyo. Dili kay mangita pagkag ikuyog diha sa imong kaugalingon. Wala kay laing dapat ikuyog. Ang imong asawa, ang imong bana, hala tutoke.
Tagaig panahon nga magkaistoryahanay mo. Unya ayaw mo og kanang magkaistoryahanay nga puro pungot na lang. Puro singkahanay. Puro pag-indigay. Kana bitawng mag-indigay, bawal na sa magtiayon. Kompetensyahanay, bawal na. Bawal gyud na siya. Ngano man, diha magud maghaling ang bati. Diha maguba ang maayo nga kinaiya. Diha maguba ang gugma. Diha maguba ang respeto. Diha maguba ang tanan nga mga maayo. Kung naa ang kompetensyahanay. Nya mo ingon dayon nga, kana bitaw magkwintahanay na unsay trabaho, magkwintahanay na sa trabaho. Dili man dapat magkwintahanay sa trabaho, magtinabangay. Mga magtiayon nga naminaw nako karon, kung inyo ning buhaton, muingon ko nga hinumduman ko ninyo sa unahan. Mahinumduman ko ninyo sa unahan kung inyo ning buhaton. Wala na mo'y lain pang pinakasuod nga barkada. Ang imong asawa, dapat ang imo ng bana. Wala na kay laing pinakamaayong higala, pinakamaayong barkada, pinakasuod nga barkada o higala. Ang imong asawa, ang imong bana, ang imong mga anak, ang imong ginikanan. Unya, tinguha nga, maduol mo kanunay sa Ginoo. Magbasa mo sa Biblia para ang kasing-kasing puro mga maayo. Mapuno kanunay sa pulong sa Ginoong kasing-kasing. Puro maayo ang malitok ninyo. Makatambag mo sa mga tao, makatabang mo sa mga tao. Timan nakit antas Ginoo. Kung unsay atong gibuhat, siya pod ang mubuhat. Kung nakatabang ka, damor ka niyang tabangan. Inani ni siya. Ang prinsipyo sa Dios sa gipakita o gibilin diha sa Biblia mao ni. Damor kang mutabang, dili na mutabang ang Dios sa taong imong gitabangan. Ang tabang sa Dios anha na paingon nimo. Kay di apag yun. Ang Dios nag-andam og panalangin. Ang tao nga iyahang giandaman sa panalangin pero dili ka antigong mo panalangin. Si Jesus miingon, dili to siya takos sa akong panalangin. Timani niha. Ang tao nga grabing makarelease og panalangin, nakit-a na ni Lord. Og ang iyang panalangin nga giandam unta sa ubang mga tao. Unya, ang tao nga iyang giandaman, dili ka antigong mo panalangin, dili ka antigong mo tabang, dili to siya takos sa giandam nga panalangin sa Dios. Asa man to niya ihatag? Adto to niya ihatag sa tao nga nakalipay niya. Unang ang prinsipyo sa Dios, damor kang nga bless, damor kang mo panalangin, damor kang atimanon. Munang karon, lito ka kanunay ang pagpanalangin sa imong bana, ang pagpanalangin sa imong anak, ang pagpanalangin sa imong asawa, sa imong bana, sa imong asawa ug sa imong anak. Lito ka kanunay ang mga maayong pulong, ang maayong mga mensahe diha sa imuhang pamilya. Labi na dayon ini katulog. Good night, dong, good night, kuya, good night. Bibi Asa, amo na amo. Bless Bibi Asa. Unya akong mga anak, akong testimony. Dili na sila mo adtog eskwelahan samtang dili mo bless. Dili na sila mo adtog eskwelahan kung dili makakis. Mukis na sila namo. Amo na silang gitudloan nga mukis na sa ilang papa, mukis na silang mama, nya mo bless na. Inig-abot maupod ang ilang buhaton. Nya kami pon mo deklarar ang Dios mag-uban o magpanalangin ninyo. Gibuhat na to na karon. Mubalik na nato ugma ug sumalapot. Hinumdumi ang atong dila dunay gahom. Ang atong baba dunay gahom sa pagpanalangin.
Dili nato tugutan nga magamit nato ang gahom sa pagtunglo ug sa pagpatay. Puno na to itong kasing-kasing sa mga maayo. Munang magpost ko diha sa ako ang account na mga tao nga kanang bikil kaayo og mga mensahe. Kung mahimo i-block. Wa man koy kuan ana. Munang nangutana ko anang kana bitaw nangutana ko sa ako mga estudyante. Unsaon nimo, unsa may angay nimong buhaton aron mahimo kang maayong pastor o maayong magtutudlo? Unsaon man unsa may angay nimong pangitaon o unsa may imong pangitaon aron mahimo kang magtutudlo? Aron mahimo kang maayong pastor or aron mahimo kang maayong leader. Unsa may angay nimong pangitaon? No? So dalaygon ang Dios sa ato ang panag-uban. Ako nagtuo nga naamoy nakatunan, naamoy nasabtan. Unya kanang inyong nakatunan ayaw na ninyo kalimte. I-apply na dayon. Like example, ang maayo og suod nimong barkada wala nay lain dapat imong pamilya. Imong bana, imong asawa, imong mga anak. Dili maayo nga mas amigo, mas higala pa nimo ang laing tao kaysa imong asawa, sa imong bana. Nya kung dunay mga problema adto pa ka mudagan sa lain. Munay mga taong way batasan sa ilang Pinoyanan. Unya nagtan-aw biya ang Ginoo. Dili gyud nato kalimtan, ibutang nato ni sa atong kasing-kasing una-una bisag asa ta. Bisan asa. Magnaaman sa CR, naamas labhanan, naamas kaliguan, naamas baol, naamas trabahoan. Ibutang ni siya. Gitan-aw ta sa Dios. Naamang kay kauban og wala, nakit-an kas Ginoo. Ayaw gukda ang panalangin. Gukda nga malipay ang Ginoo sa imuha. I-bless lagi ka. Sa imong nadunggan og nakatunan karon, mahinumduman ko ninyo. After 5 years, layo na kay ng 5 years, i-bless mo sa Ginoo. Buhata ra ni. Labi na gyud ang paglitok og mga pulong. Nya likay ng mga vlogger nga puro yaga-yaga. Ilayo na sa imong mga anak kanang puro yaga-yaga. Labi na ng mga bulubinayot. Yaga-yaga sa relihiyon. Yaga-yaga. Ako gani, mga kaigsunan, usahay. Bisan ako, kung dili ang ko maglikay mga kaigsunan, uy, maguba ang akong adlaw. Maguba akong nauna. Tinuod. Practically, maguba gyud atong nauna kung di ta magmatngon sa social media. Labi nag mga yaga-yaga nga mga vlog, mahito magyaga-yaga sa mga pastor, magyaga-yaga sa mga born again. Wa man tay mahimo ana bisag ato pa ng debatehon. Wala tay makuha na. Nga maayo. Ang makuha na dautan. Masakitan ka, maguol ka. Nya, kisa mo yung pasinginlan, sila. Dili oy. Dapat imo ra gyung kaugalingon. Kayo man labot sila. Kung wala nimo ihatag ang imong atensyon, ang imong panahon. Naamon toy awit ka ganina, unsa man toy awit ka ganina. Kusang pangitaon to unsay awit to kaganina. Nga gi-request. Dili ka bayran. Sa mga idaran, sa mga mama og papa, nanay og tatay diha, no, naminaw mo diha tanan. Salamatan ko Ilab ninyo pag-ayo inyohang tagsa-tagsa ka partner. Labinas inyohang pangidaron nga nag-edad og 60, 70, 80, 90. Ilab, ikuyog-kuyog kanunay. Kay ang kusog sa Dios nga giandam inyong maangkon kanunay. Kinsa may i-bless ni Lord? Katong tao nga nakapalipay niya. Tinuod na.
ang i-bless sa Ginoo katong tao nga nakapalipay sa Ginoo. Diyos, sa mga kaayuhan nga naangkon ko, dili kabayran sa salapin ni Bulawan. Ang kinabuhi ko, ihalad ko kanimo. Nag-anam, naunta ako kahulo. Apan gisapnay mo ako, o Ginoo. Pinaagi sa gugma mo nga way paglubag. Okay, gikan ni Clisty Fargan Rivas Rivolin. God bless sa tanan. Thank you sa pulong sa Dios. Salamat sa pag-share, Pastor. Ang Dios magauban ka natong tanan. Mag-bless sa tanan. Hikap sa atong mga kamot, dungog himaya. Salamat kayo. So mga magtiayon, no? Kamo diha nga magtiayon, mga mama, papa, nanay ug tatay, mga lolog, lola. Ilab ninyo ang usag-usa. Likay ang kanang sapot, kanang pungot, kanang kompetensyahanay. Isintro ang pagtinabangay sa tanang butang, sa tanang buluhaton. Ang pagtinabangay, ang pagtinabayayungay, mao'y makapalig-on sa gugma at tubangan sa Ginoo. Panahon nga ako na malando, sa nabilin nga kinabuhi ko karon, ihalad ko na kini sa Ginoo. Unya, ako pong mga kung naamoy nindot po nang naay pamilya, kanang pamilya mo niya namoy banding. Bisan muhatag ko niyo tips ha. Kung dili mo kayo kabanding sa laba, dili mo kabanding sa mga buluhaton sa inyong balay, sa usa ka semana, pagbanding mo diha sa simbahan, dapat nindot biha kayo kadang mag-holding hands o nindot kay na siya. Makitaan mo sa inyong mga anak nga mag-holding hands na ang kalinaw, na ang kalipay pagkanindota. Maunay maghari sa ilang kasing-kasing, maupunay mo gawa sa ilang baba. Ihalad ko kanimo. Okay, no, salamat pa-watching ni Anali Karina Limpahan sa ikon. Sa salapin ni Oras sa nga programa, alas 8:59. Oras sa akong pagpanamilit, kay akong panahon, ihatag na po na ako sa akong pamilya, sa akong mga anak. Kaya labi na gyud man sa ako ang live, mga kaigsuonan, maadtog gyud ko sa akong mga anak. Kay maunay time nako nga ibanding nako sila. Kay adlaw na man sila sa eskwelahan. Unya sad kanang kung inigabot po nila, naapugkos ako ang trabaho, na ako ang garden, na ako sa akong manok, na sa akong baboy. Dili na ako sila mabanding, inigabot nila, igora na silang mukis, mo amin, mo bless po ko nila. I declare blessing. Ana lang, among banding, dahil katulog, ana. Magpa-exam dahil na si Asap. Moingon dahil na nga, exam ako pa. Kay exam ra ba na mo ugma? Dili siya mo take og exam pag-ugma kung dili na ko siya examon. Inaana na, no? Kanindota, mabanding nimo imong mga anak pagkanindota. Wala nay laing panahon o wala nay laing kalibutan pa nga angay natong hulaton. Karon na nga kuyog og buhi ta nga nag-alagad kaniya. Ilipay mo ako. Mayong butag, mayong gabi ni ingon diri. Amen. Salamat sa Ginoo Pastor sa iyang mga pulo nga imong gipaambit karon kagabion. Dalaygon ang Dios sa imong kinabuhi. Padayon nagpanalangin uban sa tibok nimong pamilya. God bless. Okay. Kanang mga debate, kanang mga yaga-yaga sa social media, ayaw mo pagpaminaw ana, ayaw mo pagtanaw ana. Kay manakod na ug mahimuon niya mong bati sa unahan. Ang kinabuhi ko, ihalad ko kanimo.
sa panahon nga ako na Oras na sa akong pagpanamilit mga kaigsuonan. Oras na sa ato ang pagpasalamat sa Ginoo, pagampo sa kalampusan sa ato ang live karon. Amahan namo nga Dios sa makagagahom, salamat sa imong mga pulong, sa mga minsay nga among nadunggan, sa mga pamaagi nga among nagkatunan. Salamat o Dios nga imo kaming gisangkapan aron kami mahimong takos ug angayan sa panalangin nga imong giandam ug sa dalan sa matag usa mga panalangin nagkatang. Dalaygon ka nga Dios nga among gialagaran nga padayon nagatiman kanamo ug nagtudlog nagmaymay ug naglig-on kanunay aron kami mahimong takos sa imong mga saad. Dalaygon ka nga nagabless ka namong tanan, naa kanunay ang pagtinabangay ug pagsinabdanay ug maghari kanunay ang pagigdayt ug ugma sa matag Pinoy-anan tungod kay imo maming gitudloan sa amo karong pagpaminaw kanimo. We declare blessing sa mga usa amahan in Jesus name. Amen ug amen. Oras na sa akong pagpanamilit kini inyong igsuon Pastor Gideon mo ingon na usab sa atong nga programa ang pulong sa Dios. Atong ginabuhi ang pulong mo kinabuhi ko. God bless o good night sa matag usa. Do na mo mga mensahe, pangutana, mga pre-request ipaabot sa akong account Gideon Candelario og ang Dios magapanalangin kanatong tanan. Good night and God bless. Mag-aawit kanimo Amahan Jesus, magahalad, magapagdahig, mag-aawit kanimo Amahan. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, diha kanimo Jesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdaig kanimo lang Jesus. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdaig kanimo lang. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, diha kanimo Jesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko dool kanimo Jesus. Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko dool kanimo. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, diha kanimo Jesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah.